Mayong hapon ug daghang salamat sa iyong pagsunod Cebu ug kinatibukang Central Visayas. Maupay na kulob sa inyong tanan diya sa Eastern Visayas. Ug mayong hapon sa tuwa ka pusong Bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Ang chairman sa Committee on Peace and Order nakikita sa tanang mga barangay tanod sa kabaranggayan sa Dakbayan sa Talisay. Awhag niya sa mga barangay tanod nga dili mo batik kahadlok ilabi na kunwa sila malambigit sa illegal nga binuhatan. Subay kini sa gibating Kabalaka sa pipila ka mga tanod, human po sila patay ang ilang hepe. Si Chona Carion sa report. Continue lang sila sa ilang trabaho niya. Kung limpyo lang yung bitaw ang imong konsensya niya, ang imo is there to serve. Committed man sila to serve the people. So if ever nga di na sila ka effectively function as barangay tanod, then I would advise nga siguro ma-inform sila sa barangay captains nga. Kini mo ipamahayag ni Konsehal Restoro sa mga barangay tanod dili lamang sa barangay Tangke apan nakip na usab sa ubang mga barangay sa Dakbayan. Matod sa konsehal, normal lang ang mubati og kahadlok ang mga tanod human po sila patay, sinunilito abay at ubangan mismo sa iyang panimay sa Sitio Salvador, barangay Tangke ni adtong miaging simana. Hinuon sa pagkahibaw ni Restauro, maayo man ang performance ni abay isip hepe sa mga barangay tanod. Personally, nakailag ko ato niya kay being kanang ka-serve ko niya ang young wife gani murag na job order sa nako diri visit sa office so kuan may man siya wa mo si record nga kuan involved siya og anything nga mga kuan illegal. Apan giangkon sa konsehal nga bisan pa man sa subsub nga anti-drug operation sa kapulisan sa maong barangay, apan daghan gihapon ang nalambigit sa ginadiling drogas. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.